Ang kusog nga pagtayog sa ilawom sa yuta ang makapahimo og tsunami. Kini kung ang pagtayog mahitabo sa ilawom sa dagat ug kusog kaayo ang pagpingki sa mga yuta, makahimo kini og lihok sa tubig paitaas nga maoy mo porma og balud. Kasagaran, maura kini ang gitas-on sa mga balud. Apan, ang gilapdon niini maoy kuyaw. Kay mao kini ang makapahimo og dako nga tsunami. Ingon ani ang kaso, kung taas og daganan ang tubig, ang gikusgon sa balod magkahinay. Apan, ang iyang gilapdon sa balod magpabilin. Inig padulong sa balod sa mabaw na nga dapit. Ang gilapdon sa maong balod mugamay ug muanam kini og saka tungod sa enerhiya sa tubig nga kinahanglang mabalanse. Hinungdan nga motaas kini pag-ayo ug makakos og tsunami.